Okay, may adlaw sa inyong tanan and welcome sa atuhang new topic which is your diabetes insipidus. By the way, no, pasensya guys ha, kay medyo taod-taod na yun, no, nga naka-create ta og video tungod lagi kay hapit na ang Philippine Nursing Licensure Exam, no, medyo sunod-sunod atuhang mga lectures. Karon ra jud ta na bakante, no, but sige lang, ang importante is naka-create ta video and ang goal na to, no, nga at least once a week maka-create ta og video and once or twice a week ba, no, para mas daghan ta og matabangan. Okay, so without further ado, let's talk about your diabetes insipidus. So we say diabetes insipidus, common na common na tinatanong sa board exam, no, when we talk about your endocrine disorder. Okay, so sa may nahitabo diha, no, sa imuhang diabetes insipidus. When we say diabetes insipidus, si pasyente nagkakaroon ng inability of the kidney to reabsorb water. Ani maguna guys, dili manggutanan nga moadto sa atuhang kidney nga water atong maihi. Ang uban anang tubig i-reabsorb na sa atong body. Meaning no, suyo po nagbalik sa atuhang kidney aron dili tama dehydrate. So karon, diri sa diabetes insipidus, nagkakaroon ka ng problem sa hormone nga gitawag natog antidiuretic hormone. Now, unsa day ang function sa imong antidiuretic hormone? Your antidiuretic hormone, it reabsorbs the water in the collecting duct of your nephron. Okay, so unsay pasabot, no? Ang ato kunong antidiuretic hormone, ang trabaho daw niya is iyahang i-reabsorb ang water. Meaning guys, no, suyo po niya balik ang mga tubig nga naa dito sa collecting duct aron dili nimo maihi. Kay lagi dili tanan nga tubig nga naa sa tuhang kidney ato nang maihi. Okay karon, we have two types of your diabetes insipidus. Unsa man na, unang-una, we have your central or neurogenic diabetes insipidus. Si pasyente nagkakaroon ng decreased antidiuretic hormone production. Meaning guys, no, ang iyang posterior pituitary gland wala nag-produce og antidiuretic hormone. Okay now, unsa pa? Pwede po na nephrogenic diabetes insipidus. Naa kay antidiuretic hormone pero ang problema, ang imong kidney dili ga-respond sa antidiuretic hormone. Okay, so again, when we say central or neurogenic diabetes insipidus, wala kay antidiuretic hormone. Kaya nga naman, ang imong posterior pituitary gland wala nag-create og antidiuretic hormone. Next naman, your nephrogenic diabetes insipidus, naa kay antidiuretic hormone. Ang problema, dili ga-ka-respond ang imuhang kidney. Para masabtan nato, na ako'y picture diri sa atuhang nephron. Kini diri nga part, this is your glomerulus. Then kini, this is your proximal tubule. Then kining letter U, that is your loop of Henle. Then kini naman is the distal tubule and kining dako diri nga tubo, this is your collecting duct. Okay, yon. So sulod sa imong nephron naa na say daghan nga mga tubig. By the way, this is the blood vessel. Okay karon, ang imong antidiuretic hormone didto na siya mo act sa imuhang collecting duct. So unsay buhaton niya sa collecting duct, iyang i-reabsorb ang uban nga tubig aron dili ka ma-dehydrate. Meaning kanang mabilin diha sa tubig maora na ang imong maihi. O yon. Now, ang nahitabo sa imong central diabetes insipidus is ingon ani, walay antidiuretic hormone nga nagpakita. Karon, tungod kay walay antidiuretic hormone nga nagpakita, ang mahitabo ana kana tanan nga tubig diha ang naa sa nephron imo nang ihi. Okay, magkakaroon ka ng polyuria. Next naman, we have here your nephrogenic diabetes insipidus. Unsay nahitabo sa nephrogenic diabetes insipidus? Naa kay antidiuretic hormone. Pero ang problema lagi kay ang kana nga antidiuretic hormone dili gakapilit dito sa kidney. Ang imong kidney dili mo respond sa imuhang antidiuretic hormone. Tan-awa ra gud ang antidiuretic hormone, oh, ni bounce ra ang antidiuretic hormone So sa may mahitabo, kana nga mga tubig di na siya ma-reabsorb and maihi na nimo wala magkakaroon ka ng polyuria. Okay? And that is what happened with your nephrogenic diabetes insipidus. So basically, ang nahitabo when we say diabetes insipidus, di ay daghan ihi, no? So ang pasyente magsigi og pangihi. Okay, so let's talk about the causes. No? So may hinungdan, nga nung na may diabetes insipidus. Paminaw, di ba? When you say central or neurogenic diabetes insipidus, kulang ka ng antidiuretic hormone. Unang-una, pwede na tungod kay head trauma. Example, na disgrasya ka, nabagok imong ulo, ang imong posterior pituitary gland ni temporarily shut down. Kaya nagkakaroon ka ng central diabetes insipidus. Okay na, unsa pa? Pwede po na brain surgery. Pag operahan magunta sa utok, pwede matandog imong posterior pituitary gland and temporary siya nga mo shut down. Next naman, pituitary surgery. Let's say, gitanggal ang imuhang pituitary gland, so syempre, wala na organ nga mag-produce sa imuhang antidiuretic hormone. Now, unsa pa? Pwede po na meningitis. No? When you say meningitis, inflammation of your meninges. And that could lead into increased intracranial pressure, mo nang maipit ang imong pituitary gland, mo nang dili siya makaproduce og antidiuretic hormone. Next naman, pwede po na idiopathic. When we say idiopathic, pasabutan na unknown. Meaning guys, pag mata nimo na ano na siya. Di ba no? Di ba? Walay hinungdan. No? It's just ni
ukor lang gina siya, ikaw lang gyud ang na-raffle, di ba? Yung nana, no? Ikaw lang gyud ang nabunutan sa raffle, no? Mao na siya diha, guys, no? Sa imong central or neurogenic diabetes insipidus. Okay now, next naman sa nephrogenic diabetes insipidus, di ba, ang nahitabo diri na alagi kay antidiuretic hormone, iyang problema dili ga ka-respond ang imong kidney. So sa hinungdan ngano di man mo respond ang kidney sa mga antidiuretic hormone nato. Unang-una, tungod na sa lithium toxicity. Pwede na, guys, masubraan ka sa lithium and that could make your kidney less sensitive to antidiuretic hormone. Okay now, next naman, pwede po na early phase on the chronic kidney disease. So meaning, guys, pag nanakay chronic kidney disease, dili na normal ang function sa imong kidney. So instead nga mo react siya sa antidiuretic hormone, tungod lagi kay nakay kidney disease, dili na siya makareact. Okay, kaya mahitabuan na bahalag daghan kag antidiuretic hormone, dili siya makapilit sa kidney, and ang mahitabo maihi nimo ang daghan nga mga tubig. Let's talk about the pathophysiology, no? Ano sa may mahitabo diha sa imong diabetes insipidus. Sabi ko nga, tungod kay naka problem sa imong antidiuretic hormone, nagkakaroon ka ng decreased water reabsorption in the kidney. So meaning, guys, no, ang mga tubig sa kidney dili ma-reabsorb sa imong body and that could lead into polyuria. So maihi nimo, di ba? Ingon ta when we say DI, diabetes insipidus, DI daghan ihi, di ba? So karon, unsa may mahitabo sa pasyente kung magsigi siya pangihi. Unang-una, magkakaroon ng pasyente ng decreased urine specific gravity. Now, unsa nang urine specific gravity? When you say USG, by the way, the normal is 0.010 to 0.030. That is the concentration of our urine. Di ba? Nakabantay ka sa una, guys, nga katong nag-duty ka, di ba? Kaya nag-duty magitang tanan, kaya nag-graduate matag nursing, di ba? So kung nakatry ka, guys, no, nga nag-duty ka, let's say 8 hours nga duty, busy kaayo, unya nakaihi ka dito na pag-uli sa inyong balay. Di ba? Unsay maobserbahan nimo? Di ba? Ang imong urine is grabe ka concentrated. Okay, ngano ingon anak man na? Ngano concentrated man kaayo ang urine? Tungod, guys, no, kay dugay na pundo ang urine sa imong body. Wala nimo nagawas ang urine, mao na nga nagpundo sa imong body for prolonged period of time mo nang inigawas ana, concentrated kaayo. Now, let's say sige kag inom og tubig. Karon, sige kag inom og tubig, sige kag pangihi. Makabantay ka, guys, no, kung magsige kag pangihi, matingala ka ang imong ihi kay mura nagtubig, di ba? Kay nga naman grabe ka diluted, no? So unsa may atohang conclusion ana? The more nga magpundo ang ihi sa body, the more mo taas ang urine concentration. The more nga sige gawas imong ihi, the more baba ang urine concentration. O tan-awa unsa may nahitabo diri sa diabetes insipidus, di ba? Gagsige o gawas ang imuhang ihi. Mao na nga ang pasyente mubaba ang iyang urine specific gravity. Kaya naman ang iyang ihi magiging diluted iyang ihi. Next naman, nabutay electrolyte imbalance diri. Unsa may electrolyte imbalance nga makita sa pasyente nga na DI, naariha ang imuhang hypernatremia. Managhan ang sodium sa imong body. Okay now, sir. Nga naman, sir, kapag hypernatremia man, sir, ang pasyente nga na diabetes insipidus. Paminaw, guys. Unsa kay problema nimo diring hormone? Your antidiuretic hormone. Unsa to'y trabaho niya? I-reabsorb niya ang water dito sa kidney. Karon, kulang daw ka og antidiuretic hormone. So sa may nahitabo, naihi nimo ang water. Tapos, kay naihi man ang water, mabilin ang sodium. Okay, sir, ay sa sir naglibog ko, sir. Kay murag na ako'y nadumduman, sir. Sikat na sikat magugay ni sir, no, sa nursing. Kanang bitaw mo ingon ta, sir, nga wherever the sodium goes, water follows. Kung bisay ko na to na, kung asa daw ang sodium, adtuon daw siya sa tubig. Which is tama. Ano na, guys, no? Example, kining ballpen, this is the sodium. Okay, then kining plaster, this is the, grabe ka plaster kayo, no? Hospital, yung kayo, guys, kaya na may plaster, no? So, kining plaster is the water. Kung asa mo adto ang sodium, okay, di na maklaro, no? Kung asa mo adto ang sodium, sundon siya sa water. Okay, kasi nga, wherever the sodium goes, water follows. Pero pag si water, dili siya sundo ni sodium. Nakakasar, di ba? Okay, so si water, musunod kang sodium, pero si sodium, di na siya musunod kang water. Ang nahitabo diri sa diabetes insipidus, naihi nimo ang water. Nigawas ang water, mga igsuon. Sundon ba siya sa sodium or dili? Dili. So, ang mahitabuan na, mabilin ang sodium sa imong lawas. Mo na managhan ang sodium, magkakaroon ka ng hypernatremia. Okay na po ha, no? Yes. Okay now, ngayon naman, tungod kay magsikag pangihi, you are prone to develop dehydration. Okay, prone kang ma-dehydrate. So, unsa may mahitabo diha, unsa may makita sa pasyente nga na-dehydrate. Okay, your blood will become hemoconcentrated. Okay, so unsay pasabot, no? Ang imong blood is magiging viscous. Kaya nga naman, naihigon nimo ang mga tubig. So, gamay na lag water nga mag-circulate sa imong body. Okay, unsa pa, magkakaroon ka ng flat neck vein. Okay, no? Ang imong vein diri sa imong liog, guys, no? Flat siya. Kaya nga naman, wala na isulod. Kay wala nagug kay water sa body. Okay, unsa pa, magkakaroon
magkaroon ka ng pulidipsa. Unsa ng pulidipsa? Palaging uhaw, no? Pirmi kag iuhaw. Anong pirmi man ko uhawon, sir? Kasi nga kulang ka og tubig sa imong body. Mo na nga your body will send signal to your brain telling your brain nga brain kulang kay tag tubig, so kinahanglan ka mo inom og daghang tubig. Mo na nga ang pasyente magkakaroon ng pulidipsa, inom siya ng inom ng tubig. Okay, now unsa pa? Hypotakitaki. Unsa pa sabot, sir? Hypotakitaki, that is your hypotension, tachycardia og takip niya. Okay, now sir, ingon ana man sir ang vital signs sir sa atuhang pasyente. Okay, paminaw guys, no? Di ba ingon ta gamay na lag water nga nag-circulate sa imong body, gamay ra pug dugo nga i-pump ang imong heart, therefore baba ang imuhang pressure, mo na magkakaroon ka ng hypotension. Okay, di ba ingon ko no nga gamay ra dugo nga i-pump ang imong heart, so pasabot ana na ay mga organs nga dili maka-receive og enough nga blood. Remember, ang blood kay importante biya na kay naghatag biya na siya oxygenation. So sa may mahitabuan na katong ang mga organ mo istorya to dito sa imuhang utok. Ingnon nila imong utok, ahoy brain, nganong dili man ko maka-receive og enough nga blood? Moingon si brain ato nga mga organ mo na siya, ako'y bahala. Iyang suguon si heart. Ingnon ni brain si heart nga, hoy heart, na may mga organ nga dili maka-receive og enough nga blood. So galaw-galaw. Sumuha na si heart nga, sige, mo paspas ko og trabaho. Sumunang si heart is mag-tachycardia kay para mo compensate aron ma-attain niya ang demand sa imong body. Okay na, unsa pa? Si brain pod ingnon pod niya ang imuhang lungs nga, huy lungs, gamay ra mag-oxygen nga moabot sa mga organs. So ang buhaton pod ni lungs, magtakip niya siya para mas daghang oxygen nga mosulod sa atong body. Now next naman, tungod lagi kay magsigig pangihi ang pasyente, therefore nagalose siya og water, therefore ang pasyente magkakaroon ng weight loss. Next naman, diagnostic. So paano ba malalaman sir na ang pasyente sir is na ay diabetes insipidus? Okay, paminaw. Ang diagnostic test nga ginabuhat sa mga doktor is what you call your water deprivation test. So sir, unsa may mahitabo diha sir sa imong water deprivation test? By the way, no, that is the gold standard diagnostic test for your diabetes insipidus. Ang purpose ani is ma-determine if ang pasyente maka-concentrate ba sa iyahang urine. Unsaon ning water deprivation test? Ang pasyente i-deprive siya og water, meaning dili siya paimnon og tubig sulod sa 6 to 8 hours. Karon, ang normal nga pasyente, kung dili ka mo inom og tubig sa taas nga panahon, ang buhaton ana sa imong body, mag-create na sa antidiuretic hormone kay para ma-conserve ang water. Kasi nga, wala kay water supply eh. So, sa may mahitabo, pag-conserve sa water sa atong body, therefore, ang atong urine very concentrated. Okay na karon, what if ang pasyente is na IDI? Kung dili nimo siya paimnon og tubig for a prolonged period of time, di ba, supposed to be mag-release ta nag-antidiuretic hormone. Eh, ang nahitabo, walay antidiuretic hormone or nasa antidiuretic hormone but unresponsive iyang kidney. So sa may mahitabuan na ang pasyente dili maka-conserve sa water. Maihi niya ang water, mao na nga ang iyang urine will become diluted. So diha na dayon na ma-confirm dayon nga ang pasyente na ay diabetes insipidus. Kay nga naman wala siya gipainom og tubig pero nganong ang iyang ihi is grabe man ka-diluted. Karon ato na pong i-test kung ang pasyente ba naa ba siya central diabetes insipidus or nephrogenic diabetes insipidus. Unsa may buhaton ana, tagaan si pasyente og desmopressin, a synthetic nga antidiuretic hormone. Kapag gani ang iyang urine is magiging concentrated, remember ha, from diluted urine, gitagaan og antidiuretic hormone, ang urine naging concentrated. So pasabot ana, that is central DI. Kaya nga naman, ang kidney ni respond man sa imuhang antidiuretic hormone. Okay na kuha, no? O yun, so central DI na siya. Karon, sir, what if sir, gitagaan desmopressin, which is antidiuretic hormone, pero ang iyang urine diluted manggihapon. So basig dili sa antidiuretic hormone ang problema. Ang problema is naa dito sa kidney. Ang imong kidney wala na respond, so therefore that is your nephrogenic TI. Okay, nakuha, no? Yes, guys. Okay, so management tayo. How to manage your diabetes insipidus? Our goal is to prevent dehydration and shock. Kasi nga, gamay rag tubig nga nag-circulate sa imong body. So, unsaon man nato na, therefore, you need to increase the fluid intake, no? Instruct the patient nga, sir, inom yun og tubig daghan. Okay, no? Inom sa tubig daghan ba? Okay? Now, next naman, pwede pod nga fluid resuscitation. And our fluid of choice is your isotonic solution. Gwapo man guning isotonic solution because kana nga mga tubig magpundor na sulod sa blood vessel. So dili ma-dehydrate ang imuhang pasyente. Okay na, unsa pa? Monitor the daily weight. Okay, sir, ano kailangan man sir i-monitor ang daily weight? Because case no, you are dealing with a fluid problem. And remember guys ha, your weight is the best indicator of fluid status. So mo na siya mo na kinahanglan ang pasyente itimbang na to na kada adlaw. So when we say daily weight monitoring, unang-una na diha imuhang same weighing scale para ma-ensure ka nga consistent ang imuhang timbang. Next naman, same dress at saka same time. Signa na po yung maingon dihag same patient ha.
Okay, umayos ka. So ani lagi na, no? Kung ang pasyente gagain og weight, pasabot ana gagain siya og water. Pag ang pasyente naga-lose og weight, naga-lose mo na siya og water. Kaya it is very important nga i-monitor nato ang iyang weight kada adlaw. Okay, next naman treat na cause. Especially katong mga lithium toxicity, di ba? Katong CKD, kanano i-treat na to na. Kaya nga naman kini tanan useless ni tanan kung naa paghihapon ang katong cause. Next naman, medication. So sa may medication nga ihatag, of course no, bibigyan si pasyente ng desmopressin. Labi na kay central nga diabetes insipidus. Kaya nga naman kulang makag antidiuretic hormone, so tagaan kag desmopressin, which is a synthetic antidiuretic hormone. So kini desmopressin ginahatag na siya, it's either IM or intramuscular, pwede pod na intranasally, no? Diri no, i-spray na diri sulod sa imong ilong. Okay now, sir. Nga naman, sir, makasabot, makagets ko, sir, ha, nga i-IM, sir, kay para mas fast ang absorption. Pero sir, di na ako mag-get, sir. Anong ginahatag siya intranasally? Okay, ani mo guna, guys, no? Likod sa ilong, guys, no, naa diha imong pituitary gland. And remember, di ba, ang nag-produce imong antidiuretic hormone is your posterior pituitary gland. Kaya some of the doctors will prefer nga intranasal nga desmopressin. Okay, nakuha, no? Yes. Okay, now next naman, we have here your thiazide diuretics. Okay, now sir, Sir, nganong tagaan na tog diuretics ang pasyente, sir? Ang pasyente, sige na ganig ihi. Nganong tagaan man na tog diuretics? Kung ingon ana ka magunahon na, pasabot ana, it is a good sign. Kasi nga, gigamit mo imong critical thinking, no? Tama, guys. Kaya nga naman, ang trabaho manggod ni thiazide diuretics is i-block niya ang sodium reabsorption dito sa distal tubules. Diba? Ingon ko kagaina no mo ni siya ang nephron. Kini is the collecting duct, kana is the distal convoluted tubule. So sa kuno buhaton ni thiazide diuretics, iyaha ko nung i-block ang sodium reabsorption diri ang dapita. Therefore, maihi nimo ang sodium and mosunod din ang tubig, which is makatabang siya. Kaya nga naman, di ba ang pasyente nga na DI, nabi ato'y hypernatremia kay nabilin, biya to ang sodium. Di ba? And remember, di ba, ingon ta, nga wherever the sodium goes, water follows. So ang nahitabo diri sa thiazide diuretics, gawas niya ang sodium and musunod ang tubig. So sir, lalong ma-dehydrate atong pasyente ana. Sir, kay gigawas gud niya ang excess sodium tapos musunod baya ang water. O tama, no? Magkakaroon ka ng slight decrease in blood volume. That slight decrease in blood volume will trigger your RAAS activation. Remember, your RAAS, your renin, angiotensin, aldosterone system. So your body will create aldosterone. Unsa may trabaho ni aldosterone? I-reabsorb niya ang sodium and water dito sa distal convoluted tubule. So pasabot, diri pa lang iyahan ang i-reabsorb ang sodium and water. So therefore, gamay na lag tubig nga moadto dito sa imong collecting duct. Kaya di ba dito ba mo action ang antidiuretic hormone? So bahalag wala kay antidiuretic hormone, at least diri pa lang sa distal convoluted tubule giri-absorb na ang imuhang water. So ang mahitabo, mugamay ang imuhang urine output. Okay, and makatabang siya sa pasyente na naay diabetes insipidus. And that is your management for your patient with diabetes insipidus. Daghang salamat sa inyong pagtanaw and hinaot unta nga nasabtan, and see you sa sunod nga video. Thank you.